Kenji. Merry Christmas sa baon. Cleanliness kayo is next to my vagina. Oh. Ay! Kenji. Sir. Rakrakis ako, be. Kenji. Hi sa mga hello Philippines, hello world, hello kids. Sana all. Sana all pita kayo inyong dalan. Padulong ko dagang busy kay yung maninay karon ng adlaw mga palangga ay kay muuna ko na sa karon madtukos barangay magpagkuha akong sister og sidula. Niya madto dayon ko sa Oles mag-submit ko ani akong pag-umangkon nga mga learning guidebooks so kato sa ilang semi exam sa bana kana mo to nya. Basta, busy kay ko karong adlaw kay atimanon pa to na ako ang mga prizes para sa ato ang pa-live ug balik karong November 23. Watch out sa atong atong mga prizes ana atong mga mga surprise mga surprise ana. So hulatin ninyo okay gihanga ko tinuod lang nya kay pa ko okay. Lapok kay akong akong sapatos pag mabot sa highway. So, balik ko ninyo karong adlaw guys. December 21, 4 days to go to Christmas. Uy, hapit na gid mag 20 minutes ko din sige ginulat sa highway. Papagi masakyan, I promise. Kapila na ni nahitabo ba? Sa ako ang tagdugay kay ta manandumduman lang nako ba kaning mga multicab bitaw dinhi parang diri pa ingon ala Philips ala Manolo ana Philips no multicab pa alain na kaya naman giyaw-yaw na sila ba kaning mga dulog lagi insecure kadi nga truck mga dulog lagi ba nga kanong sana magbiyahe ba but tagdugay kaayo ang biyahe ilang interval uy mabuang tag hinulat no what if kanang mga dulog bitaw tagaan na lang tana sila mga kuan ba tagaan na lang tana sila mga permit ba nga ilang kani nga dulog from dapat from kuan na gini siya from within kanang sana damilag ra gid siya nga kuan ana ni mga ruta-ruta unta ba kay maka-high blood ay bisan unsa ang tug sayo malit gid gihapon ta what do you think ay naana ko karon sa barangay guys damilag man ka Philips ka gwapo kayo tarong ba kay masakay ko taman Philips ha tarong ba kabito. Okay, bye-bye. So, good, ko unfortunately guys, para po makabalo mo tanan no. Wala na issuance Wala na issuance karon og kanang sidula kay human na. To ana sa barangay. Para sa Damilag lang na siya, barangay Damilag lang dili na pwede mag-issue og kanang sidula kay to ana na-submit na nila sa munisipyo. So, dapat di na mo magkasi din kung kinahanglan mo o ka ng sidula sa Damilag kay pero sa ubang barangay daw kung basig na apa pwede pa pero sa dili sa Damilag promise dili na wala na issuance of sidula. Okay sidula ra ha I don't know sa barangay clearance barag naaga po na ang sidula lang ko ipasabot. See you later te auntie ay lang you say hi sa lang gabi tagpilang karne. Lovely. You say hi sa mga hi Philippines. Hello Hello Kitty. Nami kang karni diri guys. Oh fresh kayo. Mo nagikan. Nagsakay na lang jugog motor kay from barangay Damilag to Philips. Sakay na lang jugog guys. Basta another 48 years na po nakasama na gyud ko anis teachers. Nini ka ko pag ako na stop. After 50 years nagid ko sa ulit in town pero hopefully no makasabot sa mga maestra ay na-late ko explain good morning explain ako karon guys dagan pag itaw na hi good morning hangad naman di I mean naulit ko sa kasi sa mga beautiful Filipino go no kani ba itong beauty no? Maraming mga driver sa motor bro. Pero nag-helmet. Naulit ko sa sakinan mi dugay. Dili pa parahon ay imposible man to.
Asa man mo dapit? Kulo pa na dulog nila ba ningo? Oh, lagi awar ka mo to kung nabantayan lagi nga chika-chika pa mo. Mga trader na, mga trader gid ato mga sponsor oh. Masalud sa ko ha. Mami. Hey, bye-bye! Bye-bye. Thank you. Dapat itong the renewal, ha? Renewal. Salud sa ko, guys. Sus, niabot lagi ko after 48 years. Say hi sa mga miss. Pero ganit, ilan dyan kong pasaylo ba mga na-late ko. Good morning, good morning, good morning. Na-late dyan kinis ko, dugay kaysa ganon. Agoy! Na promise, magig Napakyaw ta kalkuan. lagi i-request gid nato sa barangay uy nga kanang dulog ikuan na uy butangan na sila mga tagaan na sila mga permit uy nga naali ang ba Oo, lagi. kay para mga teachers sa ole sa mga followers. Yes, Merry Christmas. Bye bye bye. Anak ka sa pinya ko nakabalo kog asa ko. Bitaw. No? Sin among pagawas sa balay nga dalan. Kita kaayo. So karon, diri gyud ko niagi sa Camp Phillips Plaza kay para malimpyuhan ako sa papis. There is wiseness there is marorex and everything. Makalmingaw kay diri plaza diri magimi sa una mag street dancing, everything ana, then fresh kayo ang air kay the sun is behind the clouds man kay it's raining man. And of course, mali dire ato ang mga seesaw swing and everything nato mga soccer field dire guys. And naapo din na ato ang tennisan tennis everything on. No? Dami kang hangin, mugnaw kaayo at least ba naka-relax ko gamay nga nahuman ako sa akong mga lakaw from Barangay Damilag to Camp Phillips. And matun ako sa parlor kay para itong bisitahon ng mga bayot para bibot ta. No? Para ma-remind mo dali ang Del Monte Compound. Dito ang Co-op. And din dami kay magtambay diri guys, mga nangitambay din okay para bugnaw magud kaayo diri. So diri ta. Pakita na ko sa inyo kay para ma-remind mo katong mga dugay na kayo ba na nakabalik og Camp Phillips Bukidnon. No, diri inyo ang lugar sa una pa diri mo na nagko. Dayon ana. Ato tas parlor nilang siya katuan-tuan ng mga you say hi. Oh, diri na to mga gwapo kaayo nga mga kuan mga Hashtag. saan sa? Hashtag. Hashtag bitaw diri na nimo diretso pag manakay mo habal-habal diri sa Phillips. Kay mga kikiru daghan. Ato na tas parlor. Ayo. Makisa ni siya. Say hi siya. Merry Christmas. Hello. Materay miss. Good morning, all. Good morning, ma'am. Oh, di ba? Say hi, Duffy. Si Duffy Duck, no? Cousin ni Lorna. Best friend ni Lorna, oh. Hello. Si Matel. Good morning, all. Oh, bisitahan po nato nito mga trader food nga mga bayot, no? Kaya kabisi lagi ni sila. Morning, Mads! Hala, grabe sad ka. Good morning. Artistaon kay si Kuan. Hala. Nata ka lang din sa. Unsay tawag sa yung parlor man na? Juan. Sheila. Sheila. Hala, lamig kay naong ang kuan, no? Good morning. Merry Christmas. Sa kita Limpopo. Yeah, I am. Hi lang daw, good morning. Limpopo. Magpaunsa man eh. Nasa kami na kusika. Magpaunsa sa go. This is the power. Good. Hindi naman ko na. Ay, hoy, hala. Hoy, ginuko mo ko kailaw. Good morning. Stikan. Kumusta lang ka? Kalekal. Magpaunsa man ka? Haircut lang. Abi na ko dili na imo riman kaya ayun iriban kay nice. Mura siya siko. Hapit tabi imong ko ano imo sinulob no? Santo Niño. Santo Niño kaayo. Langga actually mga hair din ako sa blow dry. Ito sa masaw din ako butang something na lokal. Anyway, good morning ka ng mga followers ni Wawi. Good morning. Yes, Merry Christmas and I have a message for my ex. Wow! Kinsa? To the person I loved before, Aha. maligayang Pasko. Nya. Bora na. Visit. Good morning, manang. Wala tong sponsor sa free Hello, haircut. good morning. Good morning, ma'am. Sir,
Sponsor sa free haircut. Di man nagag-sponsor. Kikiri sponsor. Dako na may paong. Video. Merry Christmas na guys manang oh. Merry Christmas na kay ka. Abang akong ban. Merry Christmas na kay ka. Ready kag apron. Hi. Lagwapo kay nga bata oh. Hi. Alis lang ga. Lagwapo kay nga bata. 150 lang ga oh. 150 whole body lang. Daddy, Merry Christmas. Stuy, Kenji. Merry Christmas sa baon. Cleanliness kayo oh, is next to my vagina. Oh. Ay! Kenji! Sir! Rakrakis ako, be. Kenji! Ay, magsena, maginis ko. Ano, ilim popo, ay? Kenji! Alili na lang mo. Alas ka ba? Magkatawag ako ng baby boy. May iring. Kenji! So, mo ano to? That's it for today. Paulit na ko. Kay, nauga na mong dalan. Pita kayo nagiging pagawas na ako. Anyways, guys, sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe na mo. Kay karon December 23, magpa-live ko din sa akong YouTube channel, magpa-live ko with prizes na naatay free haircut by Trisha Misola, naatay katong mga cakes ni Grisel ug ni Miko Perez, na apatay tattoo by Ken Tattooist sa kanang 2019 ta. And sa pabato ko mga sponsors dati mga pa-live, mga pa-load, and of course hopefully katong sa sponsor na to nga isa madayon na to kato ang nato yung mga unsa tawag spaghetti pakta kay para pang Christmas. So palitan lang ninyo panakot dayon og kanang ground pork ba or beef baka nga ano na siya. So again, mga tambay ako yung minunod manay Wawi. Thank you so much for watching. Hello Philippines, hello world, and hello Kitty!